Welcome, welcome mga brother. Hapon te. Ay, mayong hapon. Uy, ikaw na po. Dito squad nasa tong last time. Yes, dong, I'm a businesswoman dong. Anya mo. Oh my God. What can I do for you, dong? Grabe ka na kay resort. Yes. Tagaya diri. Welcome to Chosen's Cafe, where you can find different kinds of coffee. Thank you. Thank you. Yes mga brother, so naka-skapo na po ta. Woo! Skapo na po! And tanaw na tong view dire sa Malaunay. Masa ni? Chosen Cafe! Pero Hal, asa ko mag-jogging o kuan Sunday? Na diha. Jogging ka. Kasan? Hapon te. Ay, mayong hapon. Uy, ikaw na po. Dito squad nasa tong last time. Anya mo. Yes, dong, I'm a businesswoman dong. Oh my What can I God. do for you, dong? Grabe ka na kay resort. Yes. Tagaya diri. Welcome to Chosen's Cafe, where you can find different kinds of coffee. Thank you. Thank you. Say, cover na to diri mga coffee ma. Nakadiro na ko mga label lang. Dire? Nakadiro na ko mga label lang. Dire? Unsa man na siya? So amo ni siyang Arabica. so diretso na mo tulon ni siya, ma'am. Ah, talon? O, Oh, pwede pa rin. kanina, Ganahan ma. kami mugdar na. Pwede ako. Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. So unsa na siya, ma'am? Unsa na siya? Muni siya, mamo, ang Arabica. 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 Goka pa! Way sira! Coffee Arabica. Kanay kaduha, ma'am. Ay, wait, tanaway. Tanot. Goka pa! Way sirado! Do! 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 Way sirado! Now, ikay gabaligya diri, wa ka memorize imong ibaligya. Espresso. Masama ka nang sana. Native. Espresso. Native. Espresso. Pag nag-grind na siya, sir, muna siya itsura na, sir. Sir, Ah. muna siya, sir. Oh. Muna siya atong corn coffee, sir. Katilaw na kag-corn coffee, sir. Parehani mo. Matilwan na ni mo, sir. Oh, parehang corny. Alam mo rin siya akong best friend. Best friend. Parehani mo, dakog mata. Yes. Yeah. Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. This is my best friend. Okay. Kaya mong tubig, pass.
aside sa mga coffee ninyo, ma'am, ano sa pa madyo ka-offer ninyo? Oh my Basta may gosh. naa diri sa Chusen Cafe. Yes. Chusen Cafe. Yes. Chusen Cafe. Yes. I can offer you our greeny grass foam. Whoa! With our nature loving caring animal. Like our goats, chicken, carabaos, pig and everything. And horses around the Chosen Cafe area, so you may now choose your animals. Are you happy? Actually, ma'am, Yes, sir. It's a beautiful life. dumagidenyos, no? Dumagidenyos. Kamu na, Jules, no? Kamu na yung madaog, no? Thank you for choosing Yes. our super duper grabe jud siya ang dalan dili sa among Oh, maningkamot yun. maningkamot lang gid mo no balag mga ato inyong lubot. Lalim, Inyong lubot mga sir. laliman mo mga brother-brother. Kanina Chusen Cafe, mga brother-brother. Mangutana ka, upat na minangutana dito, mga brother-brother. Kaupat pinangutana, ha? Ano tong si auntie namin dito sa doon sa Ocean 24. Te, asa dapit ng Chusen Cafe, te. Dito, unahan. Ay, pala. Nang si Mod brother ba? Karang, ano mo ka, pailad, si Mod mga brother sa, anak brother sa? Ay, nanganding na siya. So, mga brother. Dasi ka, mo expect, basta ka na si Mod, mga brother. Palo dalid na siya, padulong dito. So yes, you can now choose the chosen one cafes. Come. Kam ka pa ka. Ato ni kumisikan niya. Take a look. Corn coffee. Supremo. Arabica. Espresso. Hallelujah. Native. Menu for the day. Niluyang sold out. Sold out. It's a beautiful Katinda-tinda pa ka diri. Buka pa! Way sirado! No! Yes, mga brother-brothers, humatag pangapi. Mga tuan ni, suruyo na po niya ito ning sa ning lugaran ni man. The Netherlands. Amazing sa lugar, oy. No? Hala, lami po di camp diri bes. Hala, nana po tayo bagong bantay-bantay na tas dalan kita kang mga taig baka. na minangutana dit. Diri bes. Allah, uy, last na yun ni sila, uy. Ay, sarap. Hala! Oh my God, mga brother, nanapot tayo bagong campsite. Excited. So, schedule tayo pohon mga brother. Camp ta diri mga brother sa. Tanawa pala na ning lugar diri brother oy. No. Woo! The best. Oh my God. Mesmerizing. What we do here is go back. What the man? Mutana dito. So yes mga brother, andam-andam lang mga
brother. So umahin na tong vlog diri sa Chosen Cafe. So kanintindi ra dasig yung guys siya sabi sa kasa ra maabot. Sabi sa kasa ra maabot. Atang-atang na mo sa next katong adtuan nga cafe mga brother kay UGT na puning sa mutana din. So diri sa Chosen Cafe mga brother unahan siya sa Ocean 24. Yung Chosen Cafe te dito unahan. So andam-andam lang mo check sa inyo ang tires, ligid, gasolina kay medyo layo-layo din siya. Dito may expect ka ni kalayo ang lugar diri. So prag mao na to may atong Sabi kami sa probinsya. Ay po. Ano kita kasama sa? So, mara to mga brother. Kita-kits sa next nga skapo na to. Ayaw kalimot kung nag-enjoy mo sa video. Click here, titit.